Hi, ako si Kimberly Cabanatan o karong adlaw tan-aw nato og pila ka storage ang kinahanglan sa usa ka consumer depende sa iyang mga application. Ang memory storage mao ang pag-ipon o pag-save og mga klase nga data ug information. Kini apil na ang mga operating system, application, documents ug uban pa nga mga files nga kinahanglan sa imong computer. Ang storage ang nagtipon sa mga datas aron accessible sa imong computer bisan pag-reboot o pag-off sa device. Pinakauna ang web browsing. Kung mag-web browsing ka, kinahanglan nimo ang 256 GB to 512 GB nga storage. Kini nga mga task dili makinahanglan og daghang storage kay ang mga file pareha sa document kinahanglan kasagaran og gamay ra. Para sa mga nagbuhat og photo o video editing, mas dako nga storage ang kinahanglan ani. Ang high resolution videos mo consume og daghang space. Isa ka oras pananglitan nga 4K video footage. Moabot og 300 GB og labaw pa, maong 1 TB hangtod 2 TB nga storage ang kinahanglan ani. Para sa mga gaming applications, ang mga modern og mga duwa dako na. Mulapas na ang uban sa 50 GB kada isa. So aron makadawat og daghang duwa ang atong computer, 512 GB hangtod 1 TB nga storage ang kinahanglan nato para kung daghan ka og giduwa nga duwa, mas maayo nga mas dako nga storage ang naa ang imong computer. Sa mga dagko nga music, kini maghatag og sakto nga storage o makinahanglan og 2 TB to above. Para sa daghang datas og makapanggamay sa frequent nga data management o external storage solution. Ayha nako humano ng video informatics, magpabilin ko nga maayo nga i-assess og naatay sakto nga storage para sa atong mga panginahanglan aron masiguro nato nga naatay kabutngan para sa tanan applications og data sa atong computer.